Lalay ng school dito dapat Gigi ah. Ang ulit lipatan G letter D yung letter B ah. Opo. Opo. No letter D. D. Ah? D is for dog. D is for ball. One. Bagal na ano ko ti mom ko pa nito. Inya ko ti sound A ko ti bagal ko ti ko ti ko na ko pero ko na. Wala ka mga nun ah. One. Tapag dito saktan. Umungan. Agbagbadi pa yung bagbag. Yan. Diyan maragin yung bago. Diyan ulit na. Ito na nakailot lang. Diba? Nakhalika dito anak. Apa ko mama? Okay. Anak ini dari kasini. Ano? Subukan man dati yung nato. Ano lang. Dapat si doon to. Akala ko si Dan. Tumawala ko na to. Wow. Sino man ba?
Saan maki ang kang mas astot yung dairon ah. Hanggang nagbabaon na ko eh. Sulpong adi. Hindi nakita na. Subuan man ka na ata ni anak. Ay, kayang pati mag-gayang pinako. Mamante, tawagan ama. Kakamampay kapi anak. Mama, kasi ganda ko eh. Sakto dito. Gadang-gadang. Tawagan mama. Ikaw itong gawin natin eh. Baka bagay. Puto! Talaga! Puto na! Akit ko din milk. Mama, kaya ko din milk. Bibig na sa'yo. Kuha. Agkar-karayo king ka ni Day. Agkar-karayo king ka. Ate wait king ko kanada ko ma. Yeah, King Kong. Enggak makanin anak kan. Pertakam anak, saksa talaga ni mami. Gusto mo atawan? Iya ka, Day.
Mama, makayat na di ba di ba sa mama kahit dati di ba sa mama makayat na di ba sa magimas na lang. Hindi sa mas yan. Yo, peheling.